Ang physical nga depekto natong mga tao dili gyud problema sa Ginoo. Kay ang gahom sa Ginoo dali ra kaayong makasulbad sa ato mga physical needs. Sama ng pagkaon, kanang healing, dali ra gyud kay na niyang buhaton. Unsa may lisod buhaton sa Ginoo? Nganhi nato kana gyung atong mga spiritual defects, ang depekto nga espirituhanon. Mao na si Solomon, sa iyang pagkabatan-on nga successor sa iyang amahan nga si Hari David, dali ra kay siyang gisuplayan sa Ginoo og wisdom, gahom sa pagdumala sa iyang gingharian. Og mao tong milambo gyud maayo ang gingharian ni Solomon. Apan sa dihang natapta na og spiritual sickness si Solomon, nga mao ang iyang garbo, ang iyang pagka self-righteous, nagsige na siya supak-supak sa Ginoo, wala na'y nahimo ang Ginoo niya. Gani sa atong pagbasa kagahapon, kaduha ang Ginoo nagpakita ni Hari Solomon kay gisultihan siyang di lagi na mao imong gibuhat. Ni padayon gyud si Hari Solomon og mao na ni ron ang atong unang pagbasa, gi guba na sa Ginoo ang iyang gingharian. Usa na lay gibilin nga nasod ngadto niya, ang Huda, tungod sad sa iyang amahan nga si Hari David. Practically, gikuha ang tanan diha ni Solomon nga hinatag sa Ginoo. Lingyay mong tupad. Ingna naa kay spiritual sickness. Na spiritual ba sickness? Na lisod kay na ayuhos Ginoo. Di na madag sa imo pa nang ipa-exorcise, maglisod jud ka. Lagi. Hasta pa ganing exorcist, matakdan pa usahay. Oh, kanang imong pagkalibakira, pagkalibakiro, kanang imong pagkadaw, kanang imong pagka masinahon, kanang imong garbo, asos, manakod na eh. Tigpusuga, manakod na. Mao na diri sa atong ebanghelyo. Gada sila og tao nga bungol og amang. Gidaan lang atong Hesus. Gi hikap rang Hesus, kulkog ang dunggan, pag ingong "Efata," awa na. Kadungog na, makasulti dayon. Pero unsa may gi puli ni Satanas didto sa tao nga naayo sa iyang pagkaamang o pagkabungol nga physical? Giilisan og spiritual deafness. Kana bang espirituhanong pagkabungol, kaysa dihang niingon si Jesus, gipinahan sila, "Ayaw mo panabi." Ang sabi nitabo, purting panabi. Oh, perting panabi. Nya nakadungog pa sila ni Jesus. Wa na. Nya giayo ni Jesus. Wa na sad. Ngano man kani manggong spiritual sickness, mga igsoon, dili ni siya maayo sa Ginoo, kay ngano man ang tao nga maigo ani dili mudawat nga naa siya'y sakit. Mao na unsaon man pag-ayo nimo og di ka mudawat nga naa kay sakit, nga naa kay depekto? Para karon god, daghan kaayong atake sa atong mga politicians, labi na gid sa atong presidente. Pero pila man kabuk nila ang mudawat sa mga gisulti nga negative ngadto nila sa ilang depekto? Pila man kabuok? Ang atong presidente, kusog bang mudawat sa mga gisulti batok niya? Niangkon ba siya? Ang vice presidente, kusog bang mudawat? Niangkon ba siya sa iyang mga depekto? O sa mga gisulti nganha niya? Ambot lang. Ug ang uban pa nato, ang taga-Congress, kanang atong mga congressmen nga kunuhay gitawag og House of Representatives. Nya naa sa tay madunggan, House of Crooks. Ambot, nipalit ra ba kog Crocs nga kana bitang didto ko sa Butuan pag assembly na mo. Nya magkamino man gyud, nya uwan man kayo. Sapatos nako basa sa uwan. Ingon ko nga palit ko og kanang plastic nga kuan. Ni siya adto lang tas kuan pader kanang Crocs. Nako uy, House of Crooks. Di dito ko unsa nang Crocs ana bang ano ba? Mahal ra ba kayo? Oo. Ang murag igo-igo sa day kay ang og tawag og House of Crooks, mahal kay sweldo ang mga congressmen nato eh. Ila lang kong bonus tag 2 million. Bonus lang ha. 2 million tungod pag break nila, pag no sa ato sila ni break, gitagaan din sila bonus inig break nila, pabaon inig bakasyon. Ah, grabiha di ana nila di ano. Unya kadto kunong ilang pirma-pirma na man to'y nang sulti ato, di man sad ni atong bana-bana na may pipila nilang nisulti katong unang impeachment. Ah, tag 150 day kuno to million, usa lang ka pirma. Pagkadagkua din lang ang ayan sa tingingan lag Crooks kay ngano man kanang mahalon ba, mahalon nya. Di gid na sila maminaw, di gid na moangkon sa ilang sayop. Mao na ang spiritual sickness, di ka moangkon nga ikaw dunay depekto. Para gud ang bana nga mga bit or asawa nga mga bit, spiritual man na sickness. Nya imong sultihan, masuko pa na, masuko. Asumagod karon god ang atong mga leader sa atong nasod na inisulti nga bangag ka, ah, priso dayon sa ICC. Naay mosulti nga ikaw mo ini dawat aning mga paldo-paldo, mga malita-malitang kwarta, ah, suspenso dayon. Inana na sila. Yan ang sultihan bitaw ka niya, masuko noon ka. Nabutay mo ingon ako, yawa kang paria ka. Nako, katag-an sa da. Dawat lang tao eh. Ay, ay may nindot dawaton. Ang atong depekto o ang atong nindot? Nay usa ka gi reels nga kuan, pulong ni istorya ni President Duterte katong presidente pa siya. Niingon siya sa iyang speech, iyang gimension ang lugar didto'y nag inigural sa bag-ong taytayan nga gihimo kuno nya. Siya maoy gidapit isip presidente nya, ilam ginang paunhan ngadto og mga mo nga bang mo analyze ba ito sa mga PSG ba na inana. Sus, na may ni report niya nga dako kuno kayo ditong tarpaulin gibutang, "Welcome Mr. President of the Philippines, daghang salamat sa imong proyektong gihimo sa among lugar." Ah, iyang gitawagan og di na ninyo tangtangon diha, di ko modayon og anha, tangtanga gina karon dayon. Ngano man, matod pa niya, empleyado ra ko sa gobyerno, dili na akong kwarta, nagbuhat ra ko sa sugo. Nakaingon sa ko, sana all. Kaysa kanang uban karon nga halag yun bandilyo gid ang ilang mga naong. Hala, naanag yun tanan nilang mga naong. Hangtod nagkagubot na didto sa Senado kay ngano ang naong man hinuon sa in charge mo gipapilit didto sa atong mga brochures. Ngano man na? Mao nay mga spiritual sicknesses. Kana bang gusto ka nga ang imong kaugalingon maogyoy masunod. Spiritual sickness gina. Ang tawag ana pride. Kinaiya ginasiyawa kanang pride. Spell pride. P R I D E. Unsay naa sa center? Unsay naa sa center? Unsay binisaya sa I? Ako. Oh, mo na ang sentro sa Spiritual sickness mao ang ako, myself. Mao nang tawgon na nato sila self-righteous, self-centered nga mga tao. Milingay mong tupad. Nga kinsay imo rong sentro. Ah. Og mao na ang kinaiya nga gipuy-an ni Mama Mary, ni Jesus og sa mga santos. Ang sentro nila mao ang Ginoo, dili ang ilang kaugalingon. Kinsa maron sa atong mga grupos, mga politicians nga nangandoy nga muda sa atong nasod, nga ang ilang sentro mao gyud ang atong nasod, kay mao man ni ang representative sa Ginoo? Our people, our country, mao nay representative sa Ginoo sa atong kinabuhi isip mga Filipinos. Kinsa karon sa mga Marcos group, Duterte's group, Pinklawans group nga ang ilag yung sentro mao ang kaayuhan sa atong nasod? So far sa inyong pag-analyze, kinsa kaha nila? Ay na lang sulti. Kana mo'y atong basihanan. Ug unsa may pipila ka mga timailhan nga kining mga politisyana, ang ilang sentro mao ang nasod, maghimo gid na silag mga proyekto nga kapahimuslan sa tanan. Kana bang dili pwedeng i by choice? Sama pananglit, maghimo og taytayan, kanang bridge, moagi man diha ang tanan, ang nibutar nimo ug wa mo butar nimo, maalagaran. Kanang mga farm to market roads, kanang mga widening sa karsada, pagkoncrete, pagpanindot sa mga karsada, ang nibutar nimo ug wa mo butar nimo, makapahimos. Kanang pagpa-increase sa sweldo, inig-increase sa sweldo, hastang wa mo butar nimo, maka benepisyo. Sama anang pag-increase sa kanini ang sa tawagan na pensyon sa mga senior citizen pananglitan, di man tanan diha ni nibutar nimo, pero tungod anang mao mga proyekto, kana bang holistic ba, mao nay tinuod nga nagmahal sa atong nasod. Pero kana ganing ayuda-ayuda unya, ang paduolon kadto rang suod sa kapitan, suod sa mayor, suod sa congressman, awa na. Ang kwarta sa nasod imo nang gihatag para sa imong self, kay kanang imong mga suod, imo man ang mga parts, extension sa imong self. Kita dinhi, naghimo ta og slot ana. Lingi ay mong tupad. Ing na sentro ba nimo ang slot? Ing na ba? Ing na sentro nimo ang slot? O ang imong bulsa mo'y imong sentro? Kay kung ang imong bulsa mo'y imong sentro, maglisod kag palit og slot, kay pirmi mo nang kuwang. Ang imong bulsa mo, ingon man na, kuwang pa, kuwang pa, kuwang. Pero ang imo ganing sentro mao ang slot, pasabot ang sentro diay nimo mao ang atong parokya. Kay ang atong gigamitan sa atong slots mao man ang mga proyekto sa parokya. Diantong akong previous parish ug hangtod karon dinhi. Ana. Lingi ay mong tupad na sad. Ing na narabay bag-ong slot nga umaabot. Ana, no? Di ay dili bag-ong slot, bag-ong project nga ato na sang idugang dinhi sa ato, no? Ah, ingka unsa man na, pader, abangan ang susunod na kabanata. Hinaot unta nga dili mo mahimong bungol og amang. Unya, kanus man ta mahimong dili bungol og amang? Basta maminaw ka unsay slot nga palitonon, unya mopalit ka. Unya ikaduha, manulti ka, mamaligya kag slot. Mangumbinser ka sa atong mga kaigsuonan nga maabot sa imong kapasidad. Palit mog slot para sa parokya. Ana, no? Ang ato rong project nga duol na gyud kaayo sa mao na gyud klaro nga atong himuonon, ang budget na lay atong giklaro, ang kanang atong bell tower ato na gyud nang tiwason. Unya ang atong adoration chapel ato na nang trabahoon ug maghimo tag dako nga covered court diri sa Luyo aron do na tay kapasilungan, bisag magsugod lang usa tas atop og haligi. Nya atong gi-envision mga 30 by 60 meters ang iyang floor area. Gamay na, dako? Kusga. Nya ang slot ana, ako pang gibana-bana, mga 100,000 na sad ka slot PPSC Part 2. Kay nga atong PPSC Part 1, katong ato mga dinalian diri nga mga trabaho nga karon ato nang na in place hinay-hinay, kuan na malay atong kuwang. Ang atong halin sa PPSC Part 1 niabot nag 98,223, 1,777 na lang ang nahibilin. So mahurot na ni ugma. Pakpakan na to. Hurot na ni ugma. Karong Domingo i-launch na sad nato ang PPSC Part 2. So ako pa tong iklaro kung 100,000 ba gyud o atong increase sa gamay. Unsay gusto ninyo? Increase na to gamay? Oh, increase san. Himuon na tong 102,000 siguro, no? 102,000 ka slots. Tag 100. Ang dakong project ma buntog ra na sa atong tag 100 pesos per slot. Ang dakong project. Nganong mabuntog man? Kung maminaw lang ta, unya manulti sad ta sa pulong sa Ginoo. Ug unsa may pulong sa Ginoo? "Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me." Unsay inyong gibuhat sa labing ubos, inyong gibuhat ngari kanako. Ang ato sa mga balay, 57 na ang atong DPR, maka-covered na gid siya 57 ka balay. So far, mao pa na atong gitarget karon. Pero magsige lang gid mong palit og slot sa DPR, tag 100 pesos, aw, mosobra gid ni 57 kabalay. Nya ang kada balay mo cost siya og 75,000. Mao na na roy atong cost sa mga balay nga atong gihimo. Di ba? 75,000. Dako ba na o gamay nga kantidad? Para natong mga Filipinos, dako kay na. Labi na gyud sa mga pobre kadtong nabanlas ang ilang balay sa baha. Dako kay na ang kantidara. Maglisod silag pangita. Pero karon, last week, doon na natay tulo ka pamilya nga malipayo nang nagpuyo ron sa ilang balay. Pakpak. Oy, naday ko i-announce, no? Ato mang gibutangag CR ang mga balay nga ato rong gihimo. Kuan na taron, upgraded na sad, nanay CR. Katong 151 ka balay nga gihimo nako didto pa ko San Vicente, wa man to'y mga CR. Karon nanay CR, di na ka magdag silhig og nigo, no? Nanay CR. Unya, ang ato derong kuwang kay nganong nakahuna-huna at anang butangag CR kay naa man goy nang donate og mga bowl, kana bang bowl ba sa CR ba namay nang donate. Nya karon kay hapit naman mahurot sa bana-bana namo, mga upat na malanting ito kabuok dito ang nahibilin kay mga walo ra man ting ito siyang bato yung nagi-donate. So nga mo dihay mga ika-donate nga mga bowl, nga ayaw lang sa nang ginamit, kana lang sang bag-o niya, kana bang yabo-yabo lang ba, dili na kanang automatic ang say tawag ana, kanang si tawag kanang yabo-yabo lang ba, dili katong tulpok-tulpokon nana. Oh, kana lang manual ba, manual lang ba. Okay, di lang ta mohatag sa datong mga cool unsa pa na diha, mga American standard nga napay mo limpyo sa imong ayaw na na, na ano, kadto lang yung Bawo lang ay sa to, gamay kaayo nga murag tag di nakaginhawa iniglingkod nato. Tong arang-arang lang sa jutay. So ato nang dawaton, i-deliver lang dinhi sa atong parokya. Kay nagkinahanglan tag labing minos mga 50 kaingon ana bowl. No? Palit nang gumugtag sa ka-bowl, i-deliver diri, pila ra man kunay kantidad ana gon. Mao na, mga igsuon, kung maminaw lang tas Ginoo, mahimo gid tang bulahan isip nasod ug isip individuals. Magpagahi na kita sa atong ulo, di na ta maminaw sa Ginoo, mapariha gid ta ni Hari Solomon, mabungkag, malusno ang atong gingharian. Unsa to'y tubag nato sa Salmo? Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Gi-claim gyud nas Ginoo, pamatia ang akong tingog. Ayaw pamati anang tingog sa mga tao nga sukwahi sa Ginoo ang kinaiya. Maminaw tas Ginoo, naa niya ang kamatuoran, naa niya ang hustisya, naa niya ang pagkamaluluyon, pagkamapasayloon ug labaw sa tanan, naa niya ang tanang gahom nga way imposible nga dili niya himuong tinuod.